Busa isalikway ninyo ang kanang ngilad nga batasan ug daotang mga buhat ug dawata nga kaubsanon ang pulong nga gitisog sa Dios diha sa inyo kasing-kasing kay makaluwas kini kaninyo. 22. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagpamati laman sa pulong sa Dios hinuon tumanay kini. 23. Ang mamati sa iyang pulong apan dili magtuman niini mahisama sa usa ka tawo nga manamin ug makakita sa iyang tinuod nga hitsura. 24. Makasudong siya sa iyang kaugalingon apan inigpahawa na niya malimot lang dayon siya sa iyang hitsura. 25. Apan ang tawo nga magsusi pag-ayo sa hingpit nga kasuguan nga naghatag og kagawasan sa tawo nga magpadayon sa pagtamod niini panalanginan sa Dios ang iyang buhaton kay dili man siya kutob ra diha sa pagpamati. 26. Kung may nagtuo nga siya religyoso apan wala nagpugong sa iyang dila, walay kapuslanan ang iyang tinuhuan ug naglimbong siya sa iyang kaugalingon. Alang sa Dios nga amahan og putli nga matuod nga tinuhuan mao ang pag-atiman sa mga ilo ug sa byuda sa ilang kalisod ug pagmatngon nga dili kabulingan ang iyang kaugalingon sa kangilad sa kalibutan. Dios na mahal sa among Lord, mo kami kagabi ang ginong Dios. Kapadayon ka Lord, mga kapanalangin, labi na sa imo ka mga ulong karon Lord nga mga pag-iskutan. Silyohi kini Ginoong Dios na mahimo kanina ang taming namo sa matag adlaw mo pagabuhaton. Labi na Lord sa among pagkinabuhi dinhi kalibutan na amahan. Panalangin kini Lord nga mahimo kani nga maturok kani sa amuhang mga kasing-kasing Ginoong Dios. Kining tanan Lord among gibalik kani mong pagpasidong pagpasalamat sa imong pangalan. Amen. Sa ato ang tema ini akong paglalong karon ay ang maayo nga buhat alang sa Dios. Ang maayo nga buhat alang sa Dios. Pero una pata magpadayon ako sa ako ang kaugalingon nakasulay ko nga gisugo ko nga pag-abot na ako sa ako ang giadtuan nalimot ko kung unsa ako ang paliton o unsay gisugo sa ako sa pakadaghan gini nga higayon nga nahitabo sa ako ang kinabuhi. So sa ato akong pagkinabuhi karon lisod pud nga kanang naay panahon nga kanang naatay obligasyon ilabi na sa ato ang pagkristuhan ng kinabuhi nga sa ato ang pagpangalagad nga adunay mga higayon sa ato ang kinabuhi nga naatay mga schedule ba ilabi na sa ato ang mga Bible study tapos aduna maabot ang higayon nga mura bag papilion na ka ba kanang giimbita ka sa imuhang mga kaila ba diya nga adunay mga kanang kalihukan ba or kanang ingon nato nga kanang giimbita ka kunwari kasal pamilya ang mga kaila nimo ug unsa ang imuhang angay buhaton imo bang balibaran ang nag-imbita nimo o magpadayon ba ka sa imuhang buhaton alang sa kahimayaan sa atong Dios. So yun nga nga sitwasyon mga igsoon ato karon pagatun-an ang maayo nga buhat alang sa Dios. Kung kita sa ato ang sitwasyon karon, kung unsa ang ato ang pilion sa ato ang kung naa ang ato ang pagkakomitado sa Ginoo, nagtuo ta nga dili nato unahon ang buhat nga pares ana nga ning moapil ta sa party nga naatay bulaton alang sa Ginoo. Magpadayon ta mga igsoon. Akong pagabasahon ang gamayng background sa Santiago. Ang sulat ni Santiago mo tinigom nga mga pagtulunan alang sa adlaw-adlaw pangkinabuhi. Gisulat kini alang sa tanang katawhan sa Dios nga nagkatibulaag sa tibuok kalibutan. So gihatagan ni pagtagad sa tagsulat sa pagpahinumdom ug pagbuhat sa pagtuo diha sa pagsunod ug pagtuman sa Kristohanong tinuhuan mga igsoon. Adunay pangutana dunay tulo ka pagtulunan nga atong makatunan karon. Una ang pangutana
unsa ang atong buhaton aron makabuhat ug maayo alang sa Dios? Unsay ang atong buhaton aron makabuhat ug maayo alang sa Dios? Kadua, unsay pagtulunan nga atong makatunan ani nga bersikulo? Ang unang buhaton nato mga igsuon nga makabuhat ag maayo alang sa Dios, una is kinahanglang andam ta sa pagpamati mga igsuon. Amen. Andam sa pagpamati. Akong pagabasahon ang versikulo 19 na gayon siya diri. Minahal kong mga igsuon timan ikini, kinahanglan nga andam kamong tanan sa pagpamati, pandili madali-dalion sa pagsulti o dali nga masuko. Amen. Ipahimangno diri sa ato nga kinahanglan nga kung naay mo istorya sa ato andam kita mga igsuon nga modawat sa or mamati sa ilaha. Dili usay manggod sa ato sa ako usay inana ko sa una gyud di gyud ko pa istorya kana ba ganing gusto na ako kanang ako ang matuman ba, pero dili di ay kinahanglan andam ta sa pagpamati mga igsuon kay kaayo kana nato. Atong bantayan nga kita usay makasala ta tungod sa labi na sa panahon sa kasuko nga bisan unsa na lang atong istorya, dapat andam ta sa pagpamati ug dili madali-dalion sa pag-istorya. Amen. Usahay ang atong pagdali-dali sa pag-istorya o madali sa atong mga desisyon diha ta usahay makalapas o masayop sa ato ang mga desisyon ba sa kinabuhi. Yun ana mga igsoon. Ang kasuko dili siya makatabang sa pagkabuot sa matarong nga katuyoan sa Dios. So dili siya makatabang mga igsoon, ilabi na kung dili ta mamati ba sa ato ang naitaw nga magpahimangno sa ato ilabi na sa pulong sa Ginoo dako kay siya. Sa ako personal dako kay ikatabang ang pulong sa Ginoo nga pagatun-an nato pagbasahon nato sa matag adlaw. Inang kuan siya. Kanabitang murag sa ako mo siya naghatag bagiya sa ato ba. Siya ang maghatag o kanabitang kaalam nga gikan sa pulong sa Ginoo ug kanang iyang direct nga kuan sa ato diha siya makakuha kag idea ba sa pang-adlaw nga imuhang pangkinabuhi nining kalibutan. Dili ba para sa una kung sa atong desisyon ra lahi siya. Pag nagtuon ka sa pulong sa Ginoo mga igsuon, dako kay siya gamit sa atong pangkinabuhi nining kalibutan. Ang ikaduhang butang atong pagatunan is pagtuman sa pulong sa Dios. Sa 22 nagaingon siya. Sa versikulo 22, ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios hinuon tumana kini. So kinahanglan dili lang taigo sa pagpamati. Kinahanglan ug unsa ang ato ang nabati ato usab kini tumana. Sama pa sa pagbadlong sa ginikanan, ang ginikanan gusto sa ginikanan nga siya mobadlong siya sa iyang mga anak aron mahisubay sila sa maayo. Mausab si Lord. Gusto niya nga ning pagpatalingog sa iyang mga pulong aron mahisubay usab kita sa tarong mga igsoon. Amen. Isalikway ang daotang mga buhat. So kung unsa man ang ato ang mga buhat sa una, karon ang atong ginabuhat dili na pareha sa una. Amen. Amen. Kung iyon ana ta sa una, iyon ani na ta karon. Amen. Ay kadua is dawaton nga mapaubsanon ang pulong sa Dios. So ning kinahanglan magdawat gyud ta uban ang dako jud pagpaubos. Usa ka dako kayong kuan gamit sa ato ang kaugalingon nga ang pagkamapaubsanon. Kanang pailo bitaw nakakuan gud mi dako kay akong pagpasalamat sa Ginoo sa kinabuhi sa kumbana naman siya karon. Kuan siya ba? Sa una kung unsa nga makadungog siya istorya kanang dali di siya mo init ba? Pero dalay ko ang Ginoo sa iyahang kinabuhi. Ngano? Grabe jud ang nakaanag ko grabe pamuat si Lord sa iyang kinabuhi. Kanabitang moana na siya. Nanabitaw sa sitwasyon nga di na jud maayo ba? Pero nana siya nga sige lang kay istoryahan lang nagay kuan.
Karilit ka sis kami. Diyan. Ni anak ganiha sa sitwasyon namo kaniya nakaanak ko nga. Ano mo siya, Ginoo ba ni ko? Nakaanak ko ganiha nga. Ingko, Lord, dili ako ang maka pugong sa iyahang kung sa iyahang gustong buhaton. Gusto na ako, Lord, ikaw magpamuhat sa iyang kinabuhi. Kung naminaw rin ko niya kung sa iyahang buhaton, pero dalay ko ng Ginoo. Kaya naragyod siya sa sitwasyon nga. Sige na ko siyang kapaubos. Oh, Lord, thank you, Lord, kay dili yun ni buhat sa tao, ni bisan kinsa dili yun. Amen. Silang mamag si Papa dili yun na sila kayang magpakuan sa iya sa una. Pero dalay gun ang Ginoo nakaanak ko. Ang tao gyud bisag unsa ka imuhang kinaiya. Kung willing gyud nimong i-commit imong kaugalingon sa Ginoo nga. Magkalabit ang imong pangayoon jud nga siya jud magpamuhat nimo sige. Nakaanak ko. Grabe pa, dalay gun ang Ginoo. Nakita ko na ako niya kung unsa jud siya sige ra gud siya paubos. Nakaanak ko, Lord, thank you, Lord. So yun ana mga igsuon, ang pagpaubos mga igsuon dako kay siyang gamit. Dili nimo siya maistorya sa tao, kung dili ipakita na lang nimo sa buhat mga igsuon. Kay dili pwede nga miyon kag ay ako mapaubsanon ako, pero dili makita sa tao. Dili siya kuan. Pero kung ang tao, ang ubang tao na gani makaingon nimo nga, hala, yung anak ba ka sa una pero karon grabe na kakaingon ani. Lami kay paminaw. Nakaanak ko, Lord, thank you. Kay grabe jud ang imong pagpamuot sa akong bana. Kanakaanak ko nga nanadjud siya sa sitwasyon nga apiki na kay ba, pero nagpaubos pagud siya. Oh, Lord, thank you. Muna ang pagka mapaubsanon, dako kay siya nga kuan. Tapos dili na wala na bitaw ng hatred sa kasing-kasing nga tagpila ka adlaw nga ay gasige kung galagot aniya wala. Nanabitaw siya sa sitwasyon nga nakaanak ko nga pagkahuman wala ra. Okay ra siya kana stress na siya nakaanak ko. Grabe gyud si Lord. Pag si Lord ang tugutan nato nga siya magpamuot sa atong kinabuhi. Bag-uhon gyud ta niya mga igsoon. Amen. Ang ikatulo is padayon sa pagtamod sa sugo sa Dios. So magpadayon ta kung unsa iya mga sugo ato kanin tumanon mga igsoon. Uban sa pailo. Pagpadayon sa pagtamod sa pulong sa Dios. Ang basahon ang 25 niyan siya diri. Apan ang tao nga nagsusi pag-ayo sa hingpit nga kasuguan nga naghatag og kagawasan sa mga tao nga nagpadayon sa pagtamod niini panalanginan sa Dios ang iyang buhaton kay dili man siya kutob ra diha sa pagpamati. Dako kay siya nga kuan, dako kay siya nga sa ato dako kayo siya nga impact ba sa atong kaugalingon kung padayon ta nga magtamod sa pulong sa Dios mga igsuon. Nagtuog gyud ta nga si Lord mahimo yung driver sa atong kinabuhi. Amen. Dili ta basta-basta nga mo decision sa atong kaugalingon. Siya mismo bisan makaana ka nga di na ako ni jud kaya kung wala si Lord kay kuan gyud lahi gyud nga kuan ba niabot ka sa sitwasyon nga kanang nanago ka na ipit gyud ka ba pero kaya pagyapon nimo nagpaubos tungod ni Lord na mga igsuon. Grasya na sa Ginoo nga gihatag niya nato. Paghingpit nga kagawasan, ang hingpit nga kagawasan, kasuguan ang hingpit nga kasuguan maghatag og kagawasan mga igsuon sa katapusan nato nga kinabuhi. Dawaton sa kinasingkasing ang mga pulong nga gitisok sa Dios kay makaluwas kini kanato. Amen. So pinangi sa pagdawat nato sa pulong sa Ginoo uban ang kinasingkasing nga pagdawat mga igsuon maghatag yun nato sa kagawasan ug makaluwas kani kanato. Kay dili naman ta basta-basta nga magkuan ba kanang magkuan sa ato ang kaugalingon. Himuon man nato nga sa tanan natong pagabuhaton mo konsulta ta ni Lord. Sa tanan natong pagabuhaton siya ang himuon nato nga siya ang magapanguna sa tanan natong pagabuhaton. Amen. Ang sa atong pagkinabuhi ining kalibutan na di man nato kalikaya na agud ay mo sa labi na sa pamilya mo arise jud ang mga dili maayo. Pero sa amoa giisip gyud nako ni nga sa matag higayon nga ni abot na sa amoa nakaana ko nagtuo ko Lord nga gipiltip nimo sa maayong ugma.
Naaman ang kalisod sa kinabuhi. Kanabang laban lang. Akong sige gipangayo sa Ginoo nga Lord, tabangi mi nga makalahutay mi, makabarog mi taliwala ni mga na mga sitwasyon nga di maayo nga moaray sa pamilya. Pero di man nato na malikayan, pabilin lang ta nga mahimo nga iwag usab sa mga nangitngitan kanang murag mahimo tang kahayag sa uban nga ning kanang wala pa nila nahikap lagi ang kahayag nga gikan sa Ginoo. Padayon lang ta mga igsuon kay nagtuo ta dili ta pasagdaan sa Ginoo sa mga sitwasyon nga dili maayo. Ikuan lang nato atong i-practice sa ato ang kaugalingon or di lang i-practice ato gining pagabuhaton nga sa ato ang pagkinabuhi nga Kristohanon atong pabilin gyud ta nga mapailubon kay diha gyud nato makakuha ang pagkuan bitaw kanang paglahutay o kanini ang kanabang magkuantas atong kaugalingon nga atong itugyan sa Ginoo ang tanan natong pagabuhaton mga igsoon. Manindog ta.